So kung mamulitika ni si Remulla unya ang iyahang puntarya ang mga kaalyado ni Duterte, posible nga magkagubot, posible nga mag people's power. Kay once nga si Sara ilang kukuron, ilan ning i-impeach si Sara, ilan ning suspensohon ang mga dumadapig ni Sara, ang mga dumadapig sa mga Duterte, bulihok man yun na. Posible mag yun mag people's power. Unya kung mahitabo na nga magkagubot, mag people's power na. Unya si Bongbong Marcos mo declare og marsyalo. So mayong adlaw kanatong tanan. Welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe, palihog ko og subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par kaning pagkatudlo ni Remulla pagka-ombudsman, dili ba ka ni teknik, dili ba ka ni plano nila mga par sa administrasyon na si Sara ilang kukuron, agkukuron nila ang mga kaalyado ni Duterte. Kani ato ang mga par mga pagduda lang, pero kani ato mga pagduda duol-duol gyud sa tinuod. Di ba gahapon nagduda ta gahapon nga si Remulla na apil sa listahan sa pagka-ombudsman, pero wag kita masayop pagkaudto gi anunsyo gyud ni Bongbong Marcos nga si Remulla mo'y iyang gipili nga bolingkod pagka-ombudsman. So di ba kani teknik nila mga par, di ba kani teknik sa administrasyon nga si Remulla ilang gihimong ombudsman para magkagubot, para mag people's power. Kay kibaw man ta nga daghan ang wala gyud makauyon ni Remulla kay tungod sa iyang balaod nga dili siya mosubay sa atong balaod kay maghimo siya og iyaha. So kun mamulitika ni si Remulla unya ang iyahang puntarya ang mga kaalyado ni Duterte, posible nga magkagubot, posible nga mag people's power. Kay once nga si Sara ilang kukuron, ilan ning i-impeach si Sara, ilan ning suspensohon ang mga dumadapig ni Sara, ang mga dumadapig sa mga Duterte, bulihok man yun na. Posible mag yun mag people's power. Unya kung mahitabo na nga magkagubot, mag people's power na. Unya si Bongbong Marcos mo declare og marsyalo. So wala na po'y mahitabong eleksyon ika 2028. Kani ato ang mga para mga pangagpas lang, mga pagduda ba, pero posible gid na nga mahitabo. Kay kibaw biya ta mga par nga sa amahan ni Bongbong Marcos nga ni-declare siya og marsyalo kay tungod dili na siya manaog sa iyang posisyon. So posible sad nga mausad ni buhaton ni Bongbong Marcos kay parihara biya og dugo, amahan ug anak. Posible nga ang daan sa amahan subayon gyud na sa anak. So kani ato ang mga parang nga pagduda lang nga basin teknik, basin diskarte nila para mag people's power, declare og marsyalo si Bongbong Marcos. So walay eleksyon. So patuloy ang iyang pagkuan, iyang paglingkod diha sa Malacañang. Kay giingon ra ba na ni Duterte mapar ni Digo nga si Bongbong Marcos dili gid na manaog sa iyang pwesto human sa iyang termino nya karon tunga-tunga pa lang gani murag nakita na nato nga lahi na ang dagan, murag kanang padung na niya gubton, padung niya gubton ang Pilipinas para ang mataw mulihok, magawas, mag people's power, declare dayon siya og marsyalo. So wala tayo mahimo, nabudol man ta. Ato araman sa ning sad, ato aram sa ning sayop nganong ato siyang gibutaran sa niagi nga eleksyon. So mo na giingon nga walay pagmahay nga mag-una. So
Diri lang ta kutob og maayong adlaw ug daghang salamat.